Mga guys, mga ka-viewers, niya na po kami karon na mupasinundayag na po mi sa maong naandan na mga vlogger boys. Wow. Niya, mga shout out to sa mga ang Robert nga Goltiano. Lapit na po sa mga igagaw to sa kanilang lugar. Ano kami karon nga mo panat na kini. Sabay isang tao ni mo, boss. Magsurban or magsurban. Okay. Kamulay ba na ka-viewers ha? Nga hinautuntan niyo nga ito kuning ining hatagan og pagtagad sa maong kanta ka na mo karon. Okay. Oh, yes. Adako sa inyo. Oh, yeah. Oh, viewers. Daigdig ka ba? Daigdig ka ba? Marakansi. Ang akilabihang ukara. Nagtisngi, nagngisi. Oh, yeah. Ibutangan pagayud. Pasas sa tunga sa iyang liki. Oh. Tugyod ang buapas kita lang sa unang iyang kalami. Wow. Inday. Ayaw ako Oh. pagkatawa kung espesyal ang mong bibing ka. Mas lamig rin ako ilawan ko imong ka. Kung gusto pa kini sa timpla kita mag-away, dili kita magmahal. Oh, yeah. Tindang sura gusto init pa. Ang muapas sigligo at ligyod na balik. Wow. Kung pagkatawa kung espesyal na imong bibig nga, mas lamig rin ako Okay, ako na san. Telepon. Ra-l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 a. Usa siya ka albularyong buta. Ra-la-la-la-la-la-la-la-la. Butambal na magpidyo ngang mata. Ay usa ka mas albularyong buta. Basta ka baryo. dalam sakit iyang tambalan. Madin may kanto. Ayaw, di ma. May malaking masakiton. Itambalan niya orasyon. Ang lalaki magpanyok mo. Kay sila mukuhaw sa poson. Oh, yeah. Say alis ko. Pangarap po. Ikaw ang nga albularyo. Mahikapan ang dilim mao. Ayaw, di ma. La-la-la-la-la-la-la-la. Usa siya ka albularyong buta. La-la-la-la-la-la-la-la-la. Magpiyong ang mata. May lalaking may diferensya. Nakatulong-kulong dinidulong tumutara. Nagsika na lang din ang mata. Mananasagod mo ginhawa. Hindi nambalan o gipaulit na yun sa ila. Inikabot ba? Ayaw, di ma. Pero Usa siya ang bularyo buta. Butang balma magpiyong ang mata.